April 11. Karon ba kami magkita ni Lara no? Time sa ako tawagan bi. Hello Lar. I-clarify lang nako ba if karon ba ta magkita? Yes, Trick. Actually, padung na gani ko. Nga naman, di lang sa tamo dayon ron. Ha? Dayon to eh. Manano ko ligo. Toothbrush na likuan niya. Daog na ni. Sige. See ya. Sige, bye. Si Chip! Sa kadagang higayon nga sige tag text-text, mauro gining litrato nga nagkuyog ta. Nga nagkalit pa dyan ka kawagtang. Sana all, hilig mang ghost. Ay padayguan na lang kamarong send. Di ta ni magsakit ang dugan. Hello Lar. Doon ako. Asa na day ka? Uy, di na ka makahuat makakita na ako, no? Talikod sa... Kapahagon ni mo ron Lar. Karon na balay ko nagwapa si mong pananaw. I mean, kanang... Nagkadugay ba? Nagkagupa ka? Cute. Baka kung si Peter Pan, no? Nga naman. Ni ana mong gusto siya nga. Kung makita nimo ang makapalipay nimo, pa daw ka. Dayon? Din, nakita ti ka karon. O malagi ko malupad. Na-fall man lagi ko. Sana. Kulong na niya ako ang paminawa. Ikaw na yun. Nahurot na. Ay, no. Lar, ano sa ganun mong kamot? Ano man? Anak. Kamayam din yung kamot, no? Kabalo sa kuha na. Pero naibong lang ko. Okay? Sa kagamay sa mong kamot. Nganong gupot man mo akong kalibutan. Sa buhay ko na ko ang tanan. Bisag makontra na ko. Atik-atik sad ka karon makagunit sa mong kamot. Kamao man ta. Pero tempa sa. Anong sige tagbalik-balik sa Cebu? Lami magud diri sa Cebu. Especially if naaka sa buhay ko. Sana all. Upat ka buwan naman taong nilabay nga wag yung paramdam sa piya. Ay kung na nga, maski segundo wag yung masud siyang utok. Tawagan gan ako sa Patrick, no? Oy, Atole, kumusta? Long time no hear. Okay na ko, pre. Ikaw, musta? Okay kayo. May noon. Kamong Lara, musta mo? Okay gyamon kayo. Nice. Pre, busy ka karong gabi eh? Magkikita unta ko nimo kay wala gyud ko kasabot sa tanan-tanan, pre. Regarding ni Pia? Sige pre, wala problema. Kung bakante po si Lara, dadon po na ako pre. Atuloy na taan eh. Ay, kung ina ako ni third wheel karon. Bita pre, sige, dadalan siya later. Sige pre, ako lang po tawagan si Lara. Sige, bye. Sige. Tarunga lang dyan na imong trabaho diya ha. Bye. Oh, love. Nanawag si Aaron ba? Magkikita daw siya. Kay lagi, wala daw siya kasabot og nganong kalit na wala si Pia. Kung bakante ka karon, kuya gunta ta. Sige, love, kay nasad ko nahibawan kung naunsa gyud si Pia. Wow! Malipay gid si Aaron na. Sige. Anaon lang ti ka sa inyo ha. Para dungan ta. Sige, love. Bye. Ay, nantay na sa marong sand. Nga karon. Tinudanay na. Love man kay ka ni Pia ron. Sige siya chika na ako nganong dugay siya na wrong send nimo. Nay na wrong sand. Ha?
Duol na kuno siya. Nag-itom kuno siya. Kinsa na? Butang. Di na kuno siya di na ko makahawat makakita nimo. Nanawag pa gyud. Tubagon ako. Ikaw. Wait sa ha. Hello? Hello. Abi ni mo the wrong send ko, no? Please save my new number. May gani, wala pa ka nag-change yung new number. Marami magkakita gong huy. Yun sa man mo pag-abot diri nga naaman ka sa Davao. Aw, kamauman ta. Unsaon ko karon Love day ko nimo. Ganina ramang ko diri good nya nakadungog ko sa tanan. Mau ba? Tia. Love tika. Labot kayo tika. Love kayo tika. Labot kayo tika. Dugaya sa nimo na wrong send. Uy. Ano kay magkay ko narong sandi mo? Sana all! Giunsa ka pag-ari ni Pia, no? Sige lang, good. Ang importante, nana si Pia diri. Aw, maupod. Tia. Will you be my girlfriend? Unsaon ko karon Di sa basta-basta kung kaagi ay. Upat ka buwan nga nag-inusara ko. pirmi man kasuna Upat ka buwan nga wa ko kabaw kung asa si Pia. Pero hasta ako nakapanguntahan ako. Ngayon sa pag-ari ni Pia gikan sa Davao. Pero Pia, asa rin si Arthur? Arthur! Guys! Tabangin ko ninyo! Mahadlo ko kung ako ra! Ayaw lang, day! Basin maunsa ta! Salbahis kayo na sa Arthur! Tuloy na nila akong best friend. Adlap! Diri lang! Diri lang! Sawa na ako! Yung saan, Betika? Ano yung mong ginani? Ako sa pabuwag ng matiyo. Unsa ni oras sa mata? Totoo boss, mata ni. Good, kay taon, mabot ko siya. Salamat ni boss. Oh. Totoo, mata ni. Dili pag yun mo tubag. Love, saan man tani ron? Ambot lang, love. Wasad ko katog samtang gahino na unsaon na to ni pagsulbad. Manawag lang daw pulis. Pulis? No need ra, love. Di ra na kailangan. Kaya rin niya to. Ha? Say kaya. Kalisod ang sitwasyon na. Arthur. Asa ko. Asa si Pia. Good morning. Mata na day ka? Pia? Kung sabo di mong Arthur? Pasandi ka sa siya, Arthur. Bay, Aaron. Akong dakong pasensya nga mabutan ni sitwasyon. Sit up ra ni tanan. Tinuod nga gidakop ko ni Arthur. Pero wala na kaya sayang konsensya. Mong iya kong gisuryaan sa tinuod. O kining tanan, gipaloyhan ni Lara. Giunsa ka pag-ari ni Pia, no? Sige lang, good. Ang importante, nana si Pia diri. Bay, Aaron. Sultihan lang ti ka sa tinuod. Nasilak jud ko sa kwarta nga gibaya di Lara nako. Para lang ipalayo ta mong duha ni Pia. Giinansag ko niya nga dugay na kuno siya naka-move on. O wala na siya interest nako. Giinan ko ni Arthur nga si Lara ang nagsugo niya pakuha sa kong cellphone kato nang laag mi sa plaza. Nya napaasif dayon siya nga mag-CR siya. Aday, mangis ako ha. No problem.
Nya mao ito, nakikita siya ni Arthur para kuhaon ng akong cellphone. Unya, iya dayang gibali ang akong SIM ug nagpa-as if siya nga ako. Nakabook na ko para natong duha. Nananghin ako sa imong ginikanan. Sa tinud-anay lang, wala man nimo adto og Davao. Og akong gipahinumduman si Arthur nga, Nausa naman ka, Arthur! Dili naman ikaw ang Arthur nga ako nakaila. Paghilom! Inumdum pa ka sa imong giingon ako sa una. Nga salig lang yun tas Ginoo. Maski unsa pa na imong problema. John 16:33. Jesus said that in this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world. iya dayon kong gibuhian kay wala makaya sa iyang konsensya. Ug giingnan ko niya sa tanan. Nagplano mi kung unsaon ka na mo pagdakop aron dili mi masakpan ni Lara nga nagkonsabo ming duha. Mautong pagkita niya nako atong gabiuna, siga kaayo iyang mata nga murabag nakakitag ungo. Sure ko, karon wa na ron nahimutang. Balihan ko sa imong phone. Huwag akong phone, biya pila na lang ko yung glass. Ano man? Basta lang. Ikaw ra man kaog si Arthur ang nakabawa nga number nimo. Oh, kamuran duha. Kinsa na, love? Hello, love. Kinsa na ba? Ang globe ni Tix. Expert na daw ko. Gato kag na ko'y lain, no? Ha, waoy. Ngano di ka, love? Dagko lagi kikiksingot. Nya, mura ba di ka maigking? Ingunani jud ko basta initan. Sige na, lihok na da kay birthday ni mama niya. Kuy ta karon. Sige. Karong alas 3 sa hapon, atong i-meet imong best friend. Asa rin sang tita Trek? Ang butoy. Dugay sa nilang mama oy. Pero wait sa. Unsay imong gitawag nako? Trick na lang. Sorry, love. Daghan lang jud kong gihuna-huna. Daghan? Sama sa unsa? Hi Lara, kumusta? Bitaw Lara, kumusta naman ka? Hi, best friend. Sana all best friend. Ug nag-abot silang 5 aron masusi kung ang tanan gipaloyhan bagyod tinuoray ni Lara. Ug atong atgan kung unsay mahitabo sunod sa Wrong Set.